There is a story about a grandfather, a grandson, and then a donkey. No? They were traveling, layo kayong ilagi i-travel, no? So, obviously, ang gipasakay sa lolo, ang iyang apo sa donkey, no? Well, they passed by a group of people, no? Ang mga tao nag-comment sa ilaha, ingon, grabe ning apo, way respeto sa tigulang, gipabagtas ang iya tigulang, siya nakasakay sa donkey. So, nakapamina man itong ang lolo. So, what he did, he changed places with his grandson. No? So, nakasakay ang lolo sa donkey, ang iyang apo, nasa bubos, nagbaktas. And then later on, nakatapon na po sila, lain nga grupo sa mga tao, nag-comment na po sila, iyon sila, grabe ning tigulang, no? Siya gud ang nisakay sa donkey, ang iyang apo mao gipabaktas. So nakabati na po ang lolo, ang iyang gibuhat, wala sila nag-exchange. Ang iyang apo gipasakay gihapon sa donkey. So duha na sila nakasakay sa donkey, no? Naglakaw na sila. Then niagi na po sila sa usa ka grupong sa mga tao, kakita sa ilaha, duha sila nakasakay sa donkey. Niingon ng mga tao, grabe ning maglolo, no? Wag yun sila maluoy sa donkey. And then, ang lolo, nakabati man gyapon siya. Kaya gibuhat, gipasan nila ang donkey para wala masulti ang mga tao. It's crazy, but the main lesson is, you cannot please everybody. No? We cannot please everybody. The same thing in the gospel, no? Jesus has been doing miracles, healing the sick, curing the blind, curing the lame, no? But naalagi hapon tao nga naghimantay sa iyaha, namiling sa iyang sayop, no? The same thing with us, mga igsoon ko ni Kristo, no? No matter what we do in life, whether we say it or do nothing at all, naagyod mga tao nga mosulti og maayo, na ay mga tao mosultig dili maayo, no? In social media, in person, whatever, no? That is why para sa ako just do what you are supposed to do. As long as maayo na siya nga buhaton, no? Kay ang mga tao na ganahan sa imo musulti mo comment good nagsilag positive sa imo, ha? Pero ang mga tao nga dili ganahan sa imo, no matter if you do something good or if you do something bad, if you do nothing at all, negative good na pilmi ang ilang isulti sa imo. For example, no? Nagbuhat kag dili maayo, of course, no? They're gonna say something bad about it, no? Dili maayo iya gibuhat, etc., etc. Or nagbuhat kag maayo, moingon ng mga tao nga dili ganahan sa imo, pakitang tao, papapil, no? Diba? Or if you do nothing at all because you're playing safe, moingon ng mga tao, grabe, tapulan, way gihimo. Diba? You see, if ang atong mentality at up until this moment is always to please the people around you, we will be like the grandfather and the grandson. Yeah? Dalon na nato ang donkey, no? Instead nga mo sakay ta sa ilaha. Because we always try to please everybody. No. We do not need to please any other person. Who we need to please is only one, and it is God. No? It's more than enough. Kung maayo imo buhaton, buhata. Kung maayo imo isulti, isulti. No? Do not think about what others will say about you. Because, as the lesson would say, you cannot please everybody. Ingon pa man ang Nike, just do it. Amen. Please all stand.